Human sa unom kaadlaw nga pagpangita, gikumpirma ni Barangay Jerry Ceballos ngadto na sa DXDC RadyoMaN Davao nga na-recover na ang patayng lawas sa usa sa mga senior citizen nga natabunan sa landfill slide dinhi sa Purok 8, Barangay Carmen, Tugbok District, Davao City. Dugang pa nga giila ang maong na-recover nga senior citizen nga si Luisa Estander, 78 anyos, alas 6:01 sa gabi, Mayo 26, 2026, atol sa gilusad nga search and retrieval operation sa Bureau of Fire Protection, Special Rescue Force ug Central 911 Urban Search and Rescue Team (CNUSAR). Kahibaluan nga nahitabo ang maong pagdahili ni adtong Mayo 20, 2026 ug adunay usa pa ka individual nga si Rosita, 77 anyos, ang kasamtangang missing ug padayon gihapon ginapangita sa otoridad. Samtang nagpadayon ang operasyon, wala gihapon tuguti nga makasulod sa landfill area ang katawhan ug kasamtangang nakahikling gihapon ang 374 ka mga apektadong individual sa barangay gym. Kauban si RadyoMaN Ryan Aligado si camera, RadyoMaN Kareen Beltran, Tatak, RadyoMaN.